Mihatag og pagpatinaw si Attorney John Fernandez may kalabutan sa mikatag nga taho sa social media nga dunay mga pulis dinhi sa Dakbayan sa Osamis nga na-dismiss kini ang iyang gihatagan og pagpasabot tungod kay ongoing pa ang maong kaso niini og dili tinuod nga ang mga pulis na-dismiss na. Sa pagkakaroon aktibo pa ang maong mga pulis ug dili pa penal ang maong desisyon tungod kay ang maong mga pulis nagfile og motion for reconsideration ngadto sa ombudsman ug gani sa pagkakaroon pending pa ang maong kaso tungod sa gifile nga motion for reconsideration nila ni Police Major Dennis Tano. Kanumduman nga gilungkap ang duha ka jewelry store sulod sa Gaisano Mall ning Dakbayan sa Osamis niadto nakalabay nga Enero 1, 2024 atol sa pagsaulog sa bag-ong tuig ug ang mga suspetsado ang mihimo og tunnel padulong sa sulod sa Gaisano nga didto migawas sa jewelry shop. Ang maong lungkab ang nasulbad kini pinaagi sa paningkamot sa kapulisan sa Osamis City Police Station sa pagpanguna ni Police Major Dennis Tano ang Chief of Police niadtong higayuna og nasikop ang mga suspetsado. Matud pa ni Attorney John Fernandez nga wala pa mahuman ang kaso ug anaa pa kini sa korte ug ang mga suspetsado ang miduol kini og human rights hinuon ila man nga katungod. Duda si Fernandez nga naay nagpaluyo sa mga suspetsado. Gipile sa pulis, sa opisina sa Piskaliya, buhatan sa Prosecutor's Office. Nakita sa Prosecutor's Office, sa Office of the Fiscal nga adunay dakong basihanan nga idemanda ni mga tawhana. So, the probable cause existed. So, mo nang ipasaka ang sumbong diha sa atong korte. Karon pending ni siya. So, Pili nga doon nagpasabot nga ongoing ang kaso. Ongoing kining kasuha. Kala karon ginahearing pa na sa atong korte o pa na mahuman. So, naay mga komentaryo nga atong nadunggan nga mga full guy kuno ang gidakop nilang Major Tano. Dili man sa pagka full guy ani nga niya may ebidensya nga bugat ba kay ning ebidensya na ay testimonyo sa mga testigos nga nakakita pagbuslot anang kanal nakakita anang unsa pa nang uban nga timailhan sa ilang paglungkap. Dayon, di ba nato mabasol ko din usahay style po na ani mga kriminal nga magpakita og inunta pagsukol kay aron inon nga way sa maunang dagan og human rights. Wala man tay problema ana kay ila man lang katungod. Pero naagi mga tao nga nagiya ana. Di ba? Kay talagsaon ra kay nang manlungkabay nga moabot og human rights. So, ako nagsuspetso wala ay nagpaluyo. Gani sa mga komentaryo karon social media na apel ang politika. So, labos politika ani nga lehitimo man ni nga operasyon sa pulis. Diin ang mga pulis gitaya ilang kinabuhi. Aron gyud masulbad ang krimen. Ni dili na ni kay ordinaryo nga krimen nga mismo ang atong regional director sa pulis ni ani gyud dinhi iya gining gisubay. Ug unsa ka tinuod nga gibuslutan ang kilid sa Gaisano. Dinhi gyud mismo ang regional commander iya gining gitan-aw gisusi niya ni. Kay dili di sayon to nga lungkab. Pila ka milyon nawa sa Metrobank. Pila ka milyon nawa sa duha ka jewelry shop gawa sa mga alahas. Minilyon ba ya? Dako ang nawala. Pero kining kasuha, nasulbad ni. Mo nang naatay kaso karon sa korte. Gihiring pa ang mga kaso. While na pasaka ang kaso, ang atong mga akusado, ilang pamilya bakhaw unsa, ni-report sa human rights nga dunay torture nga nahitabo. Si Attorney John Fernandez nagawag si Fernandez ngadto sa katawhan nga unta dili lang bugal-bugalan ang kapulisan tungod kay ilang gibuhis ang ilang kinabuhi aron maprotektahan ang katawhan. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, Double 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.